Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Kapin 12 million pesos nga kantidad sa marijuana ug disposable vape nga dunay marijuana juice ang gisurrender ngadto sa kapulisan sa Davao City. Samtang kapin 200,000 pesos sa gingong marijuana napalgan sa usa ka abandonadong karton sa Davao City. Anay report ni John D. Esteban. Gitahan sa usa ka 19 anyos nga babae ang anaa sa 17 ka bloke sa gituohang pinaugang dahon sa marijuana ug kapin 60 ka disposable vape nga gituohang dunay marijuana juice ug ubang drug paraphernalia ngadto sa kapulisan sa Davao City adlaw Miyerkules. Mitimbang kinitanan og 23 kilos ug nagkantidad og kapin 12 million pesos. Sumara sa kapulisan, saysay sa babae nga nakita ra daw niya kini sulod sa boarding house sa iyahang uyab sa Dato Bago, Barangay 5A, Davao City. Iya daw kining gisurrender sa kahadlok nga madamay siya. Una nang naaresto ang uyab sa babae ato sa checkpoint sa Purok 26 Managamot Road, Barangay Paracan sa Davao City Sab niadto nga Martes tungod sa illegal nga droga. Gikasuhan na kini og paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang babae ug ang suspect. Sa Davao City, kapin 200,000 pesos nga kantidad sa pinaugang dahon sa marijuana nga dunay liso niini ang napalgan sa usa ka abandonadong karton daplin sa usa ka suba sa barangay Linangkod sa Davao City Miyerkules sa buntag. Sumara sa kapulisan, nagpahigayon og roving duties ang mga opisyal sa maong barangay dihang napalgan kini. Dihang ilang yablihan, dito napalgan ang anaa sa napulo ka bricks sa pinaugang dahon sa marijuana. Gituohang usa kini ka bagahe, sanglit nakaimpake kini gamit ang bubble wrapped cellophane. Parayon ang investigasyon sa PNP sa kung kinsa ang nagbilin niini. John D. Esteban para sa One Mindanao.